guys. So, ito dahil may ilang nanay guys. Ay, ilalula guys kay Suroy. Taga-adlaw, aday may Suroy. Ugma. Kuan na sad. Adto na sad. Ugma. Ugma. So, aday na guys. So, so, ako sa day iuli guys ang cellphone ni mama guys kay magtumeso. Nga to na day Thailand ula guys mamugong sa ta. So muna ni guys pag-aan na waday ni mo sa mooso o mosuroy guys no. So mauday nga guys.